Maying adlaw Subo and the rest of Central Visayas. Kini si Joseph Antisa sa Philippine Information Agency Region 7 and welcome once again nini ato ang kapihan sa PIA. Live kita karon sa ato ang mismong official Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7 at sa kanalain nato Facebook pages sa ato ang mga info centers sa PIA Cebu, PIA Bohol, PIA Negros Oriental, of course, no, napagihapon sa tua, and also ang PIA Siquijor. And of course, no, ang gining ato ang matag episode, this will also be delayed broadcast pinaagi sa ato ang igsuong ahensya ubos sa Presidential Communications Office sa DYMR Radio Pilipinas Cebu matag Sabado alas 9 sa buntag. Just tune in to 576 kilohertz sa inyong AM band sa inyong mga radio. And of course, we would like to welcome ang ato ang mga followers, itong mga viewers, ato mga listeners, no? O ato ang mga media partners na nagataong nagpaminaw nini, labi na ang katong mga partners na to no sa media. We have from the Freeman and from CDN at this time nga naa diri sa atong mismong buhatan diri sa Coroldo Avenue, Cebu City. So karong adlaw aniya na usab patay lain nga kauban nga ahensya sama sa ato ang mga matag episode no nga aduna tay kauban nga gobyerno o ahensya sa gobyerno nga mopaambit sa ilang tagsa-tagsa nga mga serbisyo, mga kalihukan, initiatives man nga ilahang iganahan nga ipaambit sa publiko o karong adlaw nakuyog na sad nato no dili kay ni siya common no nga mahibawaan or nasayran sa kadaghanan siguro no karon o kung ikumpara nato sa mga miaging mga tuig daghan-daghan na karon o karon para mas mailhan pa sa kadaghanan kuyog nato karong adlaw ang regional counterpart no sa National Authority for Child Care or the Regional Alternative Child Care Office sa Central Visayas, and we are specifically joined by the officer in charge or OIC of the Regional Alternative Child Care Office Central Visayas, Ms. Concepcion Solera. May buntag, ma'am. Mayong buntag, ma'am. Mayong buntag sa ato ang mga audience viewers karon sa kapihan sa PIA. And of course, we are joined also by the Social Welfare Officer of the same office, Sir Lawrence Villaluz. May buntag, sir. Hello, maayong buntag ug maayong buntag sa atong mga viewers o tigpaminaw. Daghang salamat kayo sa inyong pag-join because today nganong naadiri ang ato ang taga RACO, atong gitawag ning RACO no, ang ato ang RACCO Region 7 o RACO 7 nganong naadiri karon nga kauban nato, and it's because of the Adoption and Alternative Child Care Week karong tuig 2026 nga selebrasyon. So unsa man kini? So please stay tuned no para mahibaw-an nato kay ba na kaning atong mga partners diri aware ba mo ani nga celebration? Oh, wala na sila. So this time it is our time no nga mas masayran nato og unsa ka bahin nini. So for this time I would like to ask siguro magsugod ko ni Miss Coco for the unsa ni kabahin kining ato ang alternative or the Adoption and Alternative Child Care Week, unsa ni kabahin and how important it is celebrating it every year. Sige, thank you, ma'am. So, Adoption and Alternative Child Care Week as mandated by the Republic Act 11642, so mo nang bagong balaod karon no for the domestic administrative adoption na mo celebrar na ta as we celebrate second week of June as Adoption and Alternative Child Care Week. So before sa last nga balaod nag-celebrar ta every February. So mo tong adoption month. So karon adoption and alternative na gyud giapil na ang ato ang mga alternative care nga programa para sa pag-celebrate karong month sa June. So gihimo na mo siya og 1 month nga celebration no instead of 1 week lang sa second week of June. So kani siya nga celebration dili lang gyud imong pag-celebrate sa ato ang pag-implement sa bag-ong programa or sa mga programa sa adoption and alternative child care, but including also public awareness no amo ginang panghingusgan gihapon until karon ang legal adoption ug other nga mga alternative care nga pwede natong ihatag or i-implement no or intervention para sa mga bata na kinahanglan gyud og family. So especially karon atong tema for this month celebration is
Love makes a family. Kasi we believe adoption is love. No? So, naagi gugma or ang gugma makahimog og isip pamilya. So, dili siya magmatter kung dapat na ay papa or mama. So, pwede gid siya single parent or any bisag dili nimo kadugo no even sa foster care makahatag gud og gugma og isa ka pamilya. So that's love makes a family. That is really something sentimental to hear no nga kanang tinuod pod na no kay even kita sa ato ang panimalay lahi sad pod no nga naay gugma nga masinati sa ato ang mga ginikanan or nagpakaginikanan sa ato. So dili lang usab ngayon na. So how much more for those who need someone nga mahimong parent nila and this through the alternative childcare or sa adoption good mismo no. So karon before we proceed I know nga some of our viewers may have understand this and every time nga magkapihan ta diri no ato gining gipabalik-balik. I would like to ask, can you detail para sa ato for the sake sa ato mga listeners no nga wala kasabot ug unsay diferensya or unsay kalainan, that's the term, the kalainan of adoption and the alternative child care before we proceed on our discussion sa atong AACCW. Yes, Sir Lawrence. Okay. May buntag sa makaduha. So unsay diferensya sa adoption o kaning atong ginatawag na alternative child care or commonly known as foster care, no? Ang adoption usa siya ka permanente nga union between a child and a family. It's a permanent union. While foster care is temporaryo. It's a temporary arrangement. So kana ang iyahang pinakadako nga kalainan. Ang foster care manggod mo ang temporaryo siya kay gibuhat na sa gobyerno para ang mga bata nga nanginahanglan og temporaryo nga pag-alaga og pag-amuma sa usa ka pamilya mahatagan sila ani ug makabaton sad sila sa paghigugma sa usa ka pamilya. Unsa may mga sirkumstansya nga kaning mga bata nagkinahanglan og foster care. Kung ang bata na abandonar, kung ang bata na abusaran, kung ang bata na biyaan, o namatyan siya og ginikanan. Ang alternatibo sa atong mga nailhan sa una ug mo sa tuy panghadlok no nga isud og center, di ba? Nga sige kuhaon ka sa DSWD isud ka og center. So that is the cultural narrative before. But atong nakit-an sa research nga mas maayo di ay kung ang bata nasud sa usa ka pamilya or family-like care nga naagyapon siya ginikana, naa siya mama, naa siya papa, wala siya sa sud sa usa ka center ug nakabaton gyapon siya sa paghigugma sa usa ka pamilya. Nganong temporaryo man siya? Temporaryo siya kay mangita man sad mi og pamaagi nga mabalik ra gyapon siya sa iyahang biological family. Kay duha man gud ang proseso sa foster care. Nitabang mi sa bata nga mudako ug maayo, mudako nga naay paghigugma, mudako nga iyang development is taken care of. Samtang ang local government units nagtabang sad sa biological family nga andam na sila mualaga og balik sa katong bata nga naa sa foster care. Ang adoption is different kay adoption is more permanent. Meaning kaning bata nga napa-adopt through regular adoption process, na-issuehan ni sila og CDCLAA. Sa atong mga viewers nga wala kibawon sa CDCLAA, it's certificate declaring the child legally available for adoption. Sa Binisaya pa nga pulong gilimpyo na ang papel sa kaning bata nga andam ipa-adopt. So amo nang gisang gitan-aw nga dili na ni siya pwede mauli sa pamilya, ang iyahang ginikanan give up na ang ilang katungod isip ginikanan gibalik sa estado. So ang estado na karon maoy nahimo og ginikanan sa bata mo nang ang estado gihatag ang katungod isip ginikanan sa mo-adopt. So muna siyang main difference sa adoption and foster care. And hopefully no nam nakuha gud sa ato mga listeners gud ang kining ato ang kalainan no sa duha and that is also
influence sa situation sa family or sa parents ba sa bata, no? Usapod na kung pwede ba siya nga ma-adapt or when nga pwede siya nga i-adapt or only kuan lang ba gyud ang for that circumstance alternative child care lang or foster care ba ang saktong term ana sa pangaihatag sa bata. So daghan kaayo pa na karon ay while you're talking no earlier no ni flashback sa ako ang kuno unsong nakita nako sa social media usa ka report ata to. I'm not really sure was it a recent report was it kanang kaniadto ba to or bag-ohay balay nahitabo nga katong isa ka ginikanan nga gilock up ang iyahang upat ka anak. I think that happens here in Cebu or somewhere nga gibutang gibili niya iyahang anak sa ilahang balay kay walay lain nga makabantay. So para dili mo gawas ang bata, para dili makadawa or magdisgrasya, ma-expose dito sa dangers, iyang gilock up, which is dangerous at the same time. Kay what if no nga naay mahitabo pod sa balay, masunog simbako tungo ang gipasangil daw or ang explanation sa inahan kay nangita siya og kakitaan no nga para ibuhi pud nga ipakaon sa mga bata niya. Mga bata nga nisulti sa mga publiko nga di pag gilili mo dito sa ilawom dito sa ilahang balay nisulti nga wala daw sila kaon. So you know the children siguro ang ilang hunahuna ato is they don't have the snacks or sa tigigutom sila but ang ingon sa ginikanan na gibilin nga pagkaon. So sort of that there's a contrast ba or nga kanang nga bitaw o galisod ang ginikanan or ang inahan sa pagbuhi na the same time di siya ganahan pud daw nga i-give up ang right sa iyahang kwan. So is that also a situation nga pwede ang taga DSWD or CS ba or the MS ba man na municipal social care nga mo suggest by term na to ana ang alternative child care sa siya i-foster care sa mga bata and while the government also would help the parent nga ma-address ang iyahang social status, iyang economic status para at least iya capable na nga mubuhi sa iyang upat ka anak. Is that something that Yes, actually kanang imong example, that is the perfect example of why we need foster care. Kay kana siya nga ehemplo mo na siya gitawag nato og poverty driven child neglect, no? Tungod sa ilang kawadon, wa na sila nakatarong og amuma og alaga sa ilang bata. Kay supposedly malaga sila, instead ni biya siya kanangita in town siya og panginabuhian. Kana siya mo unay reason nganong kailangan nato ang mga bata temporaryo nga kuhaon usa sa iyahang ginikanan. So atong kuhaon ang bata para dili mahunong ang iyang pagdako o paglambo isip bata, dili mahinder iyang growth and development. Unya naagyapon siya sa family like care, naagyapon siya sa usa ka pamilya. Samtang ato sang gitabangan ang inahan nga makabarog siya sa iyang kagalingong mga tiil, no? So that she can be sustainable enough, that she has the financial capacity to take care of the child. Mao nang rason nga kung okay na ang inahan, na siya kapasidad nga moalaga sa iyahang mga anak, ato na sang iuli ang anak niya. That's the design of foster care, ang pagtabang yun sa pamilya o sa mga bata. Munang alternative child care. maunay usapod nga nindot no nga masabtan sa kadaghanan sa the public in general kay I think nga naapag yung mga misconception kabahin sa adoption, sa alternative child care or sa foster care. Is there something else ba nga about misconception sa ingon ani nga mga butang? Before siguro si Ms. Coco mo answer, I'll just rejoin there sa example. Ang biggest misconception sa katong previous na nga istoryahan, magunahuna manggod ang ginikanan nga kung ilahang anak gibilin or temporaryo gikuha sa NACC, automatic nga ipa-adapt na. No, mo na ang pinakadako nga misconception. Mo nang maski dili nila kaya, dili nila temporary i-give up ang custody sa mga bata kay ilahang huna-huna nga kung kaning mga bata-ana makuha na ni sa amua, wala na mi katungod ani og basin unya nga mapa-adapt. Dili na siya insakto, dili tanang bata
under our care and our custody, under our custody, dili tanang bata nga naa sa foster care for adoption. Ayun. So, yes, ma'am. So in addition lang sa isulti po ni Lawrence, so napoy mga misconception nga munang pambiyaan na lang po ang mga bata sa kilid kay kung i-surrender nila ang bata po sa ahensya or any institution kay mahadlok po sila nga kihaan o mga ginikanan. So munang usahay daghan kitang makitaan nga mga foundling, daghan kay tag makitaan nga biyaan na mga bata. Kay ang anak pud ang ilahang pagsabot ba nga kihaan sila. So munang giawhag gid pud namo ang publiko nga kung dili gid kaya or maglisod gid og pagpadako og pag-take care sa bata, naara gid naa ang gobyerno nga mutabang. Natay mga ahensya nga temporary mo take care sa mga bata while kamo naninguha pud nga mahimong capable nga mo take care pud ibalik ang mga bata sa inyo ha. So ana gyud ang proseso kay last na gyud ang option ang adoption. So dili mo nagiingon ni Lawrence, dili tanang bata nga naa sa center sa DSWD, dili tanang bata nga naa sa mga institution or bahay ampunan is for adoption. Temporary ra gina siya gi-take care no until nga ma-reunify sa mga biological parents. Until the parents or the biological parents are capable no, na mahatag na ang mga kinahanglan sa ilang anak. And these information, mauni ang ato ang gihisngusgan, labing gihinusgan because I know for the whole year round, that's what we are doing. Nga, karon nga, pag-celebrar nato sa Adoption and Alternative Childcare Week or AACCW. So, which is nahimo ng month-long sama sa bahagi. So, tinimo karon. So, with that, I know that we are doing these information drives or anything that activities. Would you share to us, ma'am, or Sir Lawrence, kung sa mga activities na to for this year's celebration nga siguro pwede po nato nga maimbitar ang ato ang general public, ato ang mga partners sa media sa pag salmot aron mas mahingusgan pagyud ang ato ang mga kampanya kabahin sa adoption and alternative childcare. So isa po na mo pag-awhag yun other for the kanang awareness is mo process gud sila og legal adoption. So dili na gud illegal. So na ating mga activities karon, we have the June 9 nga katong national press conference, and then we have also ang mong kick off is June 13, so we have the bike ride and fun run. So mangimbitar mi basig na ay makaato nga media. Kana siya ato na siyang i-held sa Naga City. So salamat kaayo sa LGU Naga City no for accommodating us na adto i-held ang bike ride, fun run or bisikleta. Muna gitawag og bisikleta. 4 years na ni siya nga natong ginahimo. Kapit bisig gini siya para sa ato ang public awareness on legal adoption. And we have also tapok no tapok sa gugma isip pamilya para sa atong mga adoptive families. Kung kinsa to yung mga adoptive families nato, gi-invite nato gid sila tanan no for June 20. So amo lang po i-announce ang asa gid ang venue for this more siya family gathering gid sa mga adoptive families to celebrate lang for this adoption and consciousness celebration. And we have also ipuno ni Lawrence ang atong help desk. So naatay mga help desk sa mga partner malls nato, ang SM malls, June 20, 21 and June 27 and 28 naatas sa upat ka dagko nga SM malls diri sa Dakbayan, ang SM Consolacion, SM J Mall, SM City Cebu ug SM Seaside. Naami mga lamisa diha mga help desk. Kung inyong maagian, pwede ra gid mo mangutana, pwede mo inquire sa proseso sa adoption, proseso sa foster care, ug ubang mga pangutana kabahin sa adoption and alternative childcare. Andam ug tagana ang among mga kaubanan sa buhat sa pagtubag sa mga inquiries. Then ako lang i-add, for those who want to join the bike ride, pwede sila mo register, mo-visit lang sa ato ang NACC Central Visayas nga FB page na dito ang ato ang registration for the bike ride. Nabay ka na registration fee ani? Wala siya registration fee. Ayun. Oo, so pwede ra gid sila, open ra gid siya kung kinsa ganahan mo join kay mas daghan
mas ganahan kita, mas bigo. So suportahan gid nato ang legal adoption. Okay, that's it. No, free na siya. And with this, with nga mga free activities, we have our help desk all over our mga dagko nga mga malls na to diri sa Dakbayan. This way mapalanog gyud nato gyud no unsa ang alternative childcare o nga adoption no. Labi na nga ato ang gihingusgan sa RACO 7. I would like to ask the ma'am with this information no nga kani as I mentioned earlier nga kani is usara ni sa mga activities, kalihukan, efforts, initiative na to no nga mapalanog ang ato ang kampanya sa balaod nga ato ang gisunod or where the RACO 7 is anchoring. Unsa pa ang lain ato nga gibuhat? Do we have ba nga mga partnerships with local government units or the department of mga national government agencies nga aron mas mapalanog pa nato and you know dili lang man gud diri sa Dakbayan or sa cities ang mga ingon aning cases. We have plenty of these situations nga naa sa mga lungsod sa mga provincial areas. Sige. So, last year or niagi ng mga tuig, so we have this Philippine Foster Care good nga partnership with the LGU. So, from Philippine Foster Care nga focus lang gid sila sa foster care karon gipa dako na gyud no or gipalabwan nato na ang ato ang partnership with the LGU. Gitawag na namo na siya NACC LGU partnership. So NLP so naatay mga partner na gid karon na mga LGU nga mo implement sa adoption and alternative childcare. So kini siya nga NLP so naatay MOA with the LGU ginahimo and then kani siya nga MOA naglangkob gini nga the LGU will help us to develop or recruit good na mga foster families. Kumbaga, mga LGU dapat naa sila 10 or maski isa nga foster families kay makatabang manggod pud siya. Kay amo ginang giawhag sa ilaha nga kung naamoy i-rescue nga bata, much better nga ibutang ninyo sa inyong licensed foster parents compare iadto ninyo sa center. So kana siya then naputay mga partnership with the other mga partners and stakeholders. So naatay mga partner nga non-government organizations and civil society organizations para makatabang sad nato sa paghatag og programa og serbisyo sa atong mga bata sa foster care. So di na lang ko iingon sila pero ubay-ubay sa nangamo ang mga partners na community grassroots organizations para masayon ang referral, masayon ang paghatag sa serbisyo, especially kani bitang mga serbisyo outside of the mandate of our office. For example, psychological services, trauma-informed sessions, trauma therapy sessions, mga inana nga mga butang research on adoption and alternative childcare. So naasad tayong mga partners nga nagbuhat ana ang tuyo og tumong gyud nato para mapalambo ang pag-implementar sa programa, mapanindot ang serbisyo o ang overall process mapadali sa atong katawhan. How are we now with the relationship with with these partners that we have and unsa na yung mga turnout na so, especially you mentioned earlier nga naatay mga encourage na to no nga madugangan pa ang ato ang mga foster care families na to. How are we now? Since before good, even sa Philippine Foster Care, ana gito yung mga LGU nga na mga licensed foster parents. Na then very kaingon ta nga proud po ta sa Region 7 kay halos nato nga mga local government is naga-implement, naga-manage gyud og mga adoption and alternative childcare. So dili kaayo ta naglisod sa RACO no kay kanang they are capable gyud ang ato ang mga adoption social workers sa LGU ug willing gyud sila pud mo hawak pud og mga kaso. So ang naay mga challenges no especially nga isa ra gyud ka social worker per LGU. Oo, pero pasalamat gyud gihapon mi diri sa Region 7 nga bisag isa lang naagyo tay matawag nga adoption social worker. So nanatay mga foster parents, licensed foster parents sa mga LGU, even from sa atong mga isla, Madrid sa Bantayan Island, even sa Camotes Island, nanatay mga licensed foster
foster parents, and then we have also mga cases na nagipanghandulan po sa mga isla for adoption. O karon gud daghan na kaayo tag mga applicants. Kumbaga, nagka-increase gud ang ato ang applicants for adoptive parents, especially for adoptive parents nga mudawat na gud og mga siblings og mga older children. Mo gud na among gipasalamatan kay murag welcome na gud ang mga Pinoy no og ilang mga kasing-kasing nga mo-adopt og mga dagko dili na pareha sa unang nga mamili og gagmay no Puya. kana jung puya oo ay ana man gud mo jud ni stigma kana lang puya kay kanang maglisod man basig dili kanang mo sukol niya namo ing ana di makasabot pero karon lahi gyud no muna among siguro tungod po sa media napasalamat gud mi nga ing ana naka-open ang mind sa ato ang mga katawhan labi na diri sa Cebu no for the adoption og sa ilahang mga kasing-kasing kay abli na gid sila for siblings, for twins, mga dagko nga mga bata na anagay mo adapt. Daghan kayong salamat. Well, that's good to hear, no? But do we have number of cases ba nga kumusta ta karon diri sa Central Visayas? Ubay-ubay na jud. So for the sige, ako lang ni siya kabasa masayop ko sa number. Oo. So for the orders of adoption na gyud no, total na gyud nato here is naanagitay ay sa national need 2,732 but for region 7 naatay 200 plus na mga bata no nga nanay mga order of adoption. So for since 2022 for 2026 so ato ang gi-facilitate gud na mga cases is 292. Oh, na ay adult ana, na ay foster adoption, na ay direct placement, na ay regular relative, step parent nga muna na atong gina-facilitate from 2022 to 2026. And then napud tay mga katong gi-simulate na mga kaso so natay 20. So isa pud ni atong gipang-awha gyud no kay hapit na ang 2029. Katong mga gipang-simulate, pwede i-correct na ninyo kay ang amnesty ani ko Oktubre gyud sa 2029. So amo na pud i-share kung ang kadugayon gid no so at least nakuha na nato nga since the implementation of the Republic Act 11642 na-average na gid ta og gikan sa pag-file sa ilang petition for adoption og 1 year or 11 months na gid ay karong 2025 to 2026. So 2023 to 2024 12 months. So karon nahimo na siyang 11 months medyo paspas na compare gid sa una sa kanang court nga medyo dugay. So mo na amo apong ipanghambog nga naagay kanang nindot pod nga impact ang ato ang administrative adoption. Usa po na sa gilahang gikahadukan siguro sa mga nag-simulate, no? Dugay or siguro ang expenses nga pwedeng kay sa kaniadto og wala ko masayop mahal daghan kay kung balik-balik pa ka mabayad pa ka diri o didto. So can you share to the public, to our media right here or for those who are listening ang impact no nga karon dili na kayo gasto ba or unsa bay mga short kato sa mga gyud nga short time na gyud ang period dili na hassle compared sa kaniadto. Yes sir Lauren. Okay, so dumala sa Republic Act 11642, ang adoption karon sa Pilipinas napadali, napasimple, napabarato ug administratibo na siya. Pasabot sa administratibo, dili na mo kinahanglan mo adto sa korte to file your adoption proceedings. The National Authority for Child Care has original and exclusive jurisdiction for all adoption cases. Ang amo ng opisina mo'y naghandle sa tanang adoption processes. Di na sad mo kailangan mo bayad og lawyers, masuko na sad akong mga amigong abogado ani kay ang ilahang panginabuhian no. So di na mo kailangan mo bayad og mga abogado para mo file kay ang adoption karon libre na. Akong balikon, ang adoption karon libre, walay bayran. So ang among opisina dili mo dawat og bayad, ang among mga social workers dili mo dawat og bayad. Pero nagyahapoy gamay nga bayad kaning mga pagkuha sa requirement. Kana siya sa other man nga offices. Pero ang process is free. O ako lang balikon kato bitong giingon ni Miss Coco katong mga nag-simulate og birth certificate.
Kana siya Republic Act 11222 or the Rectification of Simulated Birth Certificates Act, SIBRA, no? Gipirmahan siya ni kanhi President Rodrigo Duterte nga naghatag og amnestiya sa mga nag-simulate sa birth certificate. Unsa maning simulate sa birth certificate? Imong gipagawa sa birth certificate nga ikaw nanganak aning batana, masking dili ikaw ang inahan. Ang amnestiya nga gihatag sa balaod na po katuig gikan 2019 until 2029. So, duol-duol na miss deadline, hapit na no? Tulo ka tuig na lang. I think ang pinakadako gid nila nga kahadlok, mahadlok sila nga basig ihaon namo sila kung moduol sila namo. Kay nag-simulate sila birth certificate. Ang balaod amnestiya. Pasabot ana kay bawmi nga nasayop mo pero gihatagan mong oportunidad nga ayuhon ang inyong sayop. Nga maligal ang pag-adapt sa bata kay mas kuyaw manggod na in the long run kung fake di ay or illegal ang document ang gihawiran sa bata. Kay kung naay mo question unya ma-prove nga nag-simulate ang birth certificate, mas dako nga problema ang ilang atubangon. Yun, so long po to ato ang ipaminaw po no nga makoreksyonan ang mga sayo sana all kay amnestiya. Ito, on a serious note no, sa ato ang Binisaya or sa even sa Tagalog siguro no, we are using this word ampon. And somehow it brings a negative connotation no, of unsa ang ampon. Now that we are doing these activities, especially of the celebration of the Adoption and Alternative Child Care Week, yun sa nato nga para ma-improve ang the understanding of these words. Sige. So we're trying to change cultural narratives here. Sa unang panahon, kanang ampon nga word, sakit kaayo na, discriminatory kaayo na, unya gamiton sad na to attack a person's identity nga ampon ramang ka. Magkuyo gid ang ampon og ra, no? Mura bitaw ang ampon ubos. But we're trying to change that cultural narrative. We have an ongoing slogan karon nga kitang tanan ampon. Unsay pasabot? Anak, magulang, pamilya, ordinaryo pero natatangi. So ikaw, ako, siya, atong mga na minaw, mga viewers, kitang tanan proud ampon. Kay kitang tanan anak, magulang, pamilya, ordinaryo, pero kitang tanan natatangi. Kaning slogan, I think mo usad ni nakapausab sa katong giingon ni Miss Coco nga hinay-hinay na usab na sad ang adoption demographic. Tungod ang mga tao nahibaw na sa adoption process, tungod ang mga tao nahibaw na sa mga nindot nga butang nga mahatag sa adoption, nausab na sad ang amo ang adoption demographic. Mudawat na ang adoptive parents o mga bata nga dagko, mag-igsuon, mga bata nga produkto sa incest, mga bata nga naay special needs. Sa una, lisod kaayo magpa-adopt og mga inana nga kaso. Karon, mapasalamat ni nga madawat na gid sad sila sa ato ang katilingban, sa atong mga adoptive families. And with these awareness no nga initiatives nato, makaingon po ba ta nga kay ni-mention gud nimo specifically nga increasing ang number. So should we associate din nga tungod kay aware na ang mga tao maong nagka-increase po ang ato mga cases or numbers of cases. Yes, Ms. Coco. Yes po, ma'am. Muna mention ni one of the director or the director of the DSWD, RD Shalane, nga mao nang daghan kay mong kaso, kay daghan sige mo sibya po sa media. So nakatabang gid no ang ato ang mga partners sa media kay kung sige tag advocate so nagka-increase gyud no. So monthly gid na ang mo ang adoption, makita na mo sa adoption forum nga we have 50 gid na mga attendees for the adoption forum. So before 100 na siya, amo lang din siyang gi-control pud no 50 packs kay murag dili na pud namo makaya. So kana lang siya daan nga mga
participants nato nga nag-attend og adoption forum murag ubay-ubay na gyud nga gusto gyud or open na gyud for adoption. Then isa pud is nakatabang gyud pud ni nga mga advocacy gyud nato, especially sa mga help desk nga ay naa di ay kay naa na gyud tay mga success stories nga ni aturag help desk no nga ni attend or ni suroy lag SM tapos karon naa na gyud siya duha ka bata nga iyahang gi-adopt no tungod lang sa pagbisita anang kanang help desk nato sa mga mall. So daghan mo nang daghan ubay-ubay na gyud for pila ka tuig na pud ta no since bisag sa DSWD pa nag-celebrate tag adoption and then nakatabang pud nato ang kanang pag-organize sa atong mga adoptive families. So we have this Central Visayas Adoptive Parents Association nga ing-ana na gyud ka open no especially karon ang bag-o pud karon nga naa na gitay telling kay before mo nang itago nila ang adoption kay di man ni sila ganahan nga makabalo ang bata nga adopted pero karon open naman so ang mga bata nga imo ingnon adopted man ka mo tubag na gid na karon og okay raman proud man ko nga adopted ko so ing-ana na karon ang trend so mo nang salamat jud kaayo mi sa mga partners nato pud na for advocating legal adoption. Yun, slowly by slowly, that we have improved the mentality, the attitude towards adoption, and even the understanding of unsay mga the technicalities no behind this foster care nga nganong gibuhat nato ni sa gibuhat nato ni sa ato ang mga pamilya nga nanginahanglan ani especially sa rights so katungod sa ato mga bata. And at this time, I would like to accommodate questions from media partners who are here today. We have seen more na no sa sukod sa ato ang pag-abot diri. We'd like to hear. Yes, kindly mention your name and your outlet. So, good morning, everyone. So, I'm Grace from Cebu Daily News. I'd like to ask questions lang if like have there been any cases of legal adoption or child trafficking in our region here in Central Visayas, and how does the RA 11642 help address this kind of issues? Any Sige. Okay, thank you. So for the siguro mahulog na to ang ato karon manggod nga trending karon na may hinunta nga child trafficking is kining online baby selling. So oo. So but for Region 7, so naalang gitay parang mabutang nato nga na-rescue nga isa ka case pero na-rescue gid siya gikan atong pagbaligya sa mama dito for a certain couple. So nakuha gid siya and then na-place ra pud siya og kanang tawag ani facilities. So sa pagkakaroon ing ana pa ang case then while ongoing ang kaso kung naikaso sa biological parents kung naatay mga ing ana nga cases dili man pud na basta-basta nga ipa-adapt gyud no ang bata. So mo undergo gihapon gyud na og process kung i-give up siya for adoption no or while ang yahang biological parents is ongoing pud ang kaso. Yeah, so follow up lang Miss like about sa katong na mention nimo nga there are kanang foster parents nga available na for kaan like are they enough ra ba sa atong mga kaan need nga Ng mga children bata. yes nga Kung ingon tang enough, dili gid siya kay sa pagkakaroon we have 1,000 plus na mga bata under facilities, child caring agencies and the DSWD. So munang nag-awhag gyud gihapon ni og mga foster parents na ma-license nato no sa mga LGU kay mas maayo man gud atong mga bata nga nagdako nga naa sa family nga setup compare gyud sa kanang naa sa center. So dili pa siya ingana gyud nga enough gyud nga para sa mga bata nato nga naa sa mga facility pa. But good thing lang is increasing na pud no or ubay-ubay gyud ato ang mga licensed foster parents here sa Region 7 nga giablihan pud ilang mga kasing-kasing para sa mga bata nga dili gyud nila kano-ano. yeah about sa adoption Miss kanang naba may nakita nga changes sa profile of individuals or families nga nag-seek sa adoption. Yes, ang tubag na ay changes in the profile, no? Because we are getting more progressive and liberal as a society. Nausab na sad ang profile for adoptive families. Sa una, ang adoptive families are very typical na ay inahan, na ay amahan. Ganahan mo adopt og bata. But karon even individuals
are now adopting. We have processed solo parent adoptive applicants. We also have processed members of the LGBTQ plus community who would like to adopt. I think very open naman siya ani Attorney Regal Oliva in her Regal POV um, adopted through NACC, and she even stated it in one of her Facebook posts. So the demographic has changed. Uh, the profile has changed. Naa na sad tay um, adoptive families who are able to have biological children but still choose to adopt. Sa una manggod katurang maglisod og panganak ang mo-adopt karon even those who are capable of producing a child or bearing a child mo-adapt na sad. So naami kaso iyahang kinamagwangan biological child sunod adopted child karon buntis ang iyahang asawa igpanganak daw adto mga adapt na daw sad sila ikaupat. So those profiles are changing over time, the demographics are changing over time, and I think this is really a product of good information dissemination through our partners and also a product of an evolved society, a changing evolved society. Good morning, John Kimbote from GMA2YSS. Regarding sa baby selling here in Central Visayas, na po ba tayong mga na-monitor or kamusta ang ato ang monitoring with our authorities here in Central Visayas? Oh, sige. Our Undersecretary Janela Ejercito Estrada, is the chairperson for the Interagency Council Against Trafficking on Illegal Adoption. As such, all regional counterparts are also members of the Interagency Council Against Trafficking or AYACAT. No? So we have modalities and functionalities to monitor those cases, adoption, illegal baby selling, with our partner agencies. So we partner with DICT. We also partner with Regional Anti-Cybercrime Unit or RACO. Magbato-batopik lagi mi sa RACO. Kinsa gyud RACO namong duha. Pero ayaw mong process of adoption dito sa mga pulis. Dire mo process sa amua. So we have a lot of partner agencies that gives us tips on if there are cases of illegal adoption or online baby selling. Currently, there are 6 Facebook groups that are being monitored. And for the whole NACC in the whole Philippines, there are already 21 covert operations to dismantle and to tackle illegal baby selling. And we have been successful in all of those cases. Nakuha gyud na mo ang bata, wala gyud na padayon ang pagbaligya sa bata. And I encourage, ayaw in town mo pamalit og bata. Dili na sila parcel nga inyong mabaligya or inyong makitaan sa Facebook Marketplace, kinabuhi na siya. So proseso mo sa sakto nga ahensya, proseso mo sa among ahensya sa gobyerno. Ang kining 6 sa Central Visayas mani Ano, for the Nationwide. 21 covert operations, these are nationwide. For Central Visayas, we only have one monitored case na na-rescue na, and currently the child is in our protective custody. The 6 Facebook groups are also for the whole. Kay ang operations Manila sa Facebook is covering the whole Philippines. Mm. We're also partnering with Meta Philippines to monitor these cases. Regarding lang sa effects or impact if ang usa ka bata mabaligya through online o sa mga possible nga mahitabo or negative or ang usa ka bata mahalin through kanang baby selling. Okay, no? Ang unsay impact sa bata. I think the biggest impact is really on the child's identity. RA 11642 mandates adoption telling, meaning ang bata dapat mahibaw nga siya adopted. Dapat sad siya mahibaw unsay history sa iyahang adoption.
So kung ang bata mahibaw nga gipalit ra di ay siya sa Facebook Marketplace or through illegal adoption, baby selling, how will this affect the identity formation of the child? Siguro ato na lang pahuna-hunaon ato mga viewers unsa ilang bation kung sila di ay gipalitra, gihimo ra sila og commodity, no? They were used as commodity. So sakit pamalandungon, sakit huna-hunaon, pero masakit pag yun kung ikaw di ay ang natungnan. And it will have negative effects on your identity. Mahala, gipalit ra di ay ko. So kung gipalit ra ko, ug dili di ka uyon akong ginikanan nako, pwede na sad siguro ko nila ibaligya balik, no? Sakit siya una-unaon ngayon, ana. That is why we really discourage and we have zero tolerance on illegal baby selling. Dapat di na gyud ni mahitabo kay wala namang gud sila rason, sir, nga mo balibad sa legal nga adoption. Gihimo na gyud og sayon ang balaod. Gihimo na gyud og administratibo og balaod. Gihimo pa gyud libre ang balaod. Unsa na lang mangyoy rason nga mo adapt pa sila illegally. Prone po siya sa abuse, Yes, sir. that's Since correct. dili man nato wa ta kaila sa nagdawat sa bata. Also because they are outside of our monitoring, no? Ang mga adopted children who are adopted illegally are outside the purview of the NACC. Meaning, dili na mo mamonitor og naunsa ang bata, wala say assessment basing di ay ang nagpalit nga adoptive applicant, dili day anda mahimong ginikanan. Tungod lang kay naengganyo siya sa iyang nakitaan sa Facebook. So, kinabuhi ang gihandles. There's a lot of negative effects, potentialities for exploitation, potentialities for abuse. Last na lang siguro. Unsay mga responsibility isip responsible citizens sa Philippines here in Cebu if ever makakita mi og kanang bata nga gilabay ra pud sa karsada or mga foundling, tama ba ang term? Unsay mga angay namong buhaton if ever kana found one or makakita mi? Sige. For those, especially sa mga public nato, gi-abandon man, no, din yung mga silingan nga biyaan ng mga bata. So founding, natin nakita ng mga bata. So pwede rin kita, una yun natong buhaton is i-report gid sa authority. So police or the pinaka-duol nato nga social welfare sa LGU. So mo dyan ay pinakauna nato nga buhaton or pinakadali nga buhaton. Kay naamang pud tay, depende man na sa kaso kung gi-abandon ni siya, na naa siya live birth, so naa po siya proseso. Kung foundling gini siya, na wala gud siya, wala gud na rehistro, naa po siya process gud. So mo nang kung kita hintunda nakakita or naatay nakita nga gibiyaan nga bata, una gud nato pwede gid nato sila i-rescue pinaagi sa pag report ana sa authority, sa policeman or sa LGU nga social welfare agency. Kay para gud ang ato manggong priority ana is ang ilaha usang safety, security sa bata. So muna pinakauna nga intervention nga atong i-provide sa kanadayon ang mga process along the way. I'm Rex from Bombo Radyo. Kanang mo follow up lang ko atong sa regarding online baby selling kay as you mentioned you monitored 6 group chats or Facebook groups, no, na maligya ni ining mga bata. So sa inyo habang nahibaw-an lang ma'am with the cooperation po sa ato ang mga law enforcement agencies kanang unsay profile aning mga namaligya kini bang mga napukos nga mga ginikanan mo baligya silang anak kay driven ba sila sa ilahang mga needs or are they operating like kuan gyud kanang murag sindikato sila nga nga namaligya sila through online ug unsa pa yung mga sa inyo ay pagkaibaw lang kanang ilahang transaction ani iagibag kaning meet up or online ra pud ang bayan. Okay. Unsay profile nila duhay ang pangutanan, no? Unsay profile nila ug unsay transaction modality. Una, unsay profile ani nila? Most of them are just mothers who need help.
mga ginikanan nga naglisod, mga ginikanan nga naka-experience og kawadon, mga ginikanan nga batan-on nga desperado na, mga ginikanan nga wala kibaw ang ilahang pamilya nga nabuntis di ay sila. Di sila ganahan nga musibya sa ilang pagbuntis. So they are desperate and they want to look for alternative sources. Kung imong tan-awon, and sorry for the term no, the fact nga ilahang gitry og buhi og ang bata kaysa ilang gipakuha. Meaning ganahan din ni sila nga mabuhi ilang bata. Kaya wa ko nila gipakuha, no? Ilagong gitry, no? Ilang gisuwayan nga basig naapay mo ang muma. So kaning mga inahana, naapa ni sila gamay nga paghunahuna o gamay nga paghigugma sa kinabuhi nga nasa sod nila. They just want for their children to have a better life. It's just that illegal o wa siguro sila kahibaw o asa sila mo dangop nga ehensya kung naa sila mga inana nga problema. Ikaduha, sa katong nabaligya na jud, no, na transact na jud unsay transaction modalities. Ang pinaka-common is that the adoptive applicants or katong mga mo adapt will help with their delivery. Mo'y mubayad sa paanakan, mo'y mubayad sa hospital, or mo'y mubayad sa midwife. Or naagi uban nga mo'y mubayad sa ilang prenatal care. After ana, igpanganak, kuhaon na dayon ang bata. So they will try to meet online first, and then after that, they will try to meet offline in person. Tabangan ang mama sa pagpanganak niya, kuhaon ang bata. Usually, basta illegal baby selling, 99% simulated ang birth certificate. Kay ipagawas Manila nga sila ang ni anak anang batana. So muna siya ang mga modalities. So luckily, we're partnering with Meta Philippines and we have successful operations to stop, to hinder na ay mga cases nga before nahitabo ang pagpanganak, na rescue na namo ang mama nga buntis, na ay mga cases sad in Manila na at the day sa pagpanganak nakuha namo ang bata. Naasay uban a few days old na namo nakuha ang bata. So inana siya ang mga kaso. Then ang regard sa kining adoption, nang open ba para lang sa ato ang general knowledge, ang open ba ning adoption para sa mga foreigners? O unsay mga process pod nga ilahang agian pod? Okay. Yes, open ang adoption sa foreigners. Sa ato ang balaod, ang foreigner who is living in the Philippines for 5 years can adopt. So unsa man ni ang pasabot nga residency? Pwede siya permanent residency, pwede siya og habitual residency. Unsay pasabot sa habitual residency, sir? Kani bitaw mga foreigner nga sige nagbalik-balik diri sa Pilipinas, 6 months diri, 6 months dito silang nasod, ipuhon ang tanang panahon nga naa sila sa Pilipinas. Kung niabot gali na siya og 5 years, the residency requirement has been met. That's the most important requirement. The other requirements would be the same requirements that we require a Filipino citizen. They should be of good moral character. They should be physically able to take care of the child. They should not have an age gap less than 16 years. All the other requirements, same as Filipino, will apply. And also, need sad nga ang foreigner, ang iyahang country of origin has diplomatic relations with the Philippines, and kung mo-adapt siya Filipino child, dawaton sa iyahang nasod ang order of adoption that was done here in the Philippines. Kaya wa man takibaw, bas hindi ay iyang dadon ng bata dito or mausab iyang una-una, dili siya nagstay for 10 years, dayon dito na siya ganahan mo retire. So dadon mi ang bata. Need sa dato protektahan ang katungod sa bata nga makapuyo adtong iyahang nasod pag ginikanan.
So yes, we're open for foreigners. We have a lot of foreign applicants, but most of them are married to Filipinos. All right. Do we have more questions from media? Yes. Good morning, everyone. I'd like to ask lang in honor of Pride Month. So you've mentioned nga natin yung mga LGBTQ plus persons ng mga adoptive parents. Pero as far as we know, currently, di ba, if wala ko na sa'yo pa ng only one of the persons sa usa ka LGBTQ plus couple ang himong adoptive parent, sorry. Yeah, the other will stand as an emotional parent. Does the RACO have programs to make them understand sa mga mechanics, ingana, how different their adoption processes may be? Sige. So, for those, for those adoptive applicants, good. First is they will undergo forum trainings. Also, we have mga trainings nga ihatag po sa ilaha, parenting and telling and so on after sa adoption forum. So naapod na during manggod sa assessment phase no sa social worker, the adoption social worker will conduct good home visit for that applicant. So kumbaga sa pagbisita pa lang mahibaw-an na mapasabot na gid unsa ang process sa adoption. Kay wala pa man good po diri sa Pilipinas na gi-acknowledge nato ang kanang same-sex nga marriage or kanang partner. So mo nang kung duha sila or naa sila partner nga pareha nila og sex, so isa ra gyud ang pwede mo adopt. So kana siya naagoy assessment nga himuon pagpasabot, especially pud pagpasabot sa bata nga ilahang i-adopt. So unsay mga support system, no, unsa pud nga klase nga parenting ang ilaha pong i-provide. So dili ramang good kutob pud diha ang himuon or pag-apply gyud sa applicant ang intervention nga ihatag sa adoption social worker until gid na sa ilang journey sa ilahang adoption until mahuman or nanay life certificate of live birth ang bata naagud ang monitoring, ang counseling or need gid nga support sa ato ang mga adoption social worker ilahang case manager. So diha pa lang daan pagsugod na anay pagpasabot no nga himuon gyud sa applicant nga especially member sa LGBTQ. I'd like to add, no, in honor of Pride Month, I wore, di lang maklaro sa camera, pero I wore rainbow socks. But this is a very good avenue for us to also tackle this sad reality. I'd like to answer it in two prongs. Una, ang among theme is love makes a family. Ang gugma makahimo og pamilya. Og ang gugma dili biya mo discriminate. Love does not discriminate. Mahigugma ka kung kinsa ka mahigugma. Adoptive families do not discriminate children nga ilahang adapon. Nahigugma sila sa bata nga ilang adapon, dili ba sila makabuot kinsa ng batana because we have a matching process. So, but that is a sad reality that you are correct. And we are sad to say that actually you are correct, sir. That in the context of LGBTQ applicants, one is the legal parent and one is the emotional parent. Maybe that's the reason why we need to celebrate Pride, because we need to change that narrative. Maybe in the future, 10 years, 20 years from now, this would not even come up as a question because same-sex marriage is already legal in the Philippines. Who knows? Or maybe the state will allow same-sex individuals to be recognized as legal partners. But that is something that we still need to continually fight for. And maybe that's the reason why we still need Pride. But as long as people like you are celebrating Pride and people like us in government service offers avenue for LGBTQ applicants to be afforded an opportunity to create a family, I think we're in a good track as a society. Thank you. All right. Do we have more questions? Good morning, sir and ma'am. Kanang mention man to ninyo ganiha about foster care, no nga. If makita na ninyo nga nanay capacity ang ginikanan nga mabuhi na niya yung anak, kay inyong ibalik ang child. So how do you make sure man na by need i-comply ang parent, ang biological parent nga mahibawan ganinyo nga or ma-make sure ninyo nga na nandiyo siya capacity, full capacity nga mabuhi na niya ang bata and di na niya man-neglect balik.
Sige, thank you po ana nga pangutana. So, for the children nato nga ibutang sa foster care, naatay tulo no nga para ma-terminate or ma-discharge siya. So, una priority nato is mauli gid siya sa biological parents. Ikaduha, ma-adopt. Then, ikatulo, independent or mo nang independent placement na gid siya or independent living ang iyang paingnan. So for those children nga iuli, kay mo man gud ni atong goal nga ma-reunify siya sa biological parents. So naatay partnership with the LGU. So kung ang bata nga naa sa foster care, i-monitor siya sa social workers from RACO or from us. So ang family pod ang nag-monitor ana is the local government. So, kumbaga, na ay parenting capability assessment report nga ihatag ang LGU or i-provide ang local government sa AMUA para dito makita kung unsa ilang assessment. Recommendation nila unsa pod. I-recommend ba nila nga mabalik na ang bata dito or recommend ba nila dili? So kung ma-reunify gud ang bata, naapod na monitoring gud sa LGU. So mo nang pinaka-bugat gud pod ang assessment from the local government na social welfare agency kay dito makita man gud pod no nga capable na ba gyud ang biological parents nga ulian or i-reunify ang bata sa ilaha. Kana nga report na adiha kung unsa ang mga intervention nga gihatag, kung livelihood assistance gitagaan ba, mga counseling, parenting session gi-provide ba sa ilaha, then ang mga community food kung okay ba no ang ulian sa bata, ang mga silingan, ingana na mga collateral information food during sa home visit nga ikandak kay basin ini visit ra sa social worker maingon nga di sila mag-away pero sa tinuoray di ay mag nila bayay og kanang baso or plato. So naagi diha sa assessment report kung capable gyud ang biological parents nga i-reunify ang bata. But before pud ana nga i-reunify na pud may mga case conference nga ikandak. So dili gyud na siya basta-basta nga iuli gyud pud ang bata maski sa mga bata nato nasa institution kung dili gyud capable ang mga ginikanan. All right, thank you so much for our media partners who are here for your questions, and I believe that we don't have more questions from our media, no, and we don't have question from online. I think this time I would like also to ask just a clarification or somehow additional in terms of the pag-encourage nato sa mga foster parents, no, to have more foster parents. Earlier we have question from our media nga sakto na ba? Igo ba ang ato ang current number of foster parents? Now we are still, although we are increasing in number, but still we are encouraging more, especially here in Central Visayas, no, nga para dali na to matap nga ma-license na to as foster parents. Can we share to the public the advantages of for being a foster parent, and are these foster parents ba nabay suporta gikan sa ato ang gobyerno? Okay. Sa katong mga naghuna-huna, ayaw na huna-huna, apply na, no? Isip foster parents. Kay daghan og mga bata nga nanginahanglan og pag-amuma, pag-alaga sa usa ka pamilya. Huna-hunaan na lang ninyo nga lisod kaayo mumata ka sa buntag, naa ka sa center, no? Naa ka sa institusyon, bata pa ka. Supposedly, no child should grow up like that. Ang bata unta naa sa usa ka pamilya, naa sa komunidad. Ayaw ra mo kabalaka sa pagpadako sa bata. Kay ang gobyerno andam og tagana sa pagsuporta pinansyal sa bata. We have financial subsidies for foster children. Ang trabaho ra gyud ninyo pag-abli sa inyong kasing-kasing, pag-abli sa inyong panimalay, para ang bata nga inyong maalagaan, ikadako niya mahimo siyang productive citizen of this country. Dili siya mapariwara, o kung maayo magud ang atong child protection policies, and this is what I've noticed, if we invest more on our children, we will invest less in other criminal aspects in the future. So kung maayo atong investment sa mga bata, whether that's child protection, whether that's education, dili na ta mamoblema sa criminality. Kay edukado atong mga bata, maayo pagpadako atong mga bata, na sense of morality.
sumules ang mga kaso sa pagpangawat, pang-rape, uban pa, no? I think that is one of the advantages of being being a foster parents, knowing that you did your job to contribute to society, no? Don't worry about the financial aspect that much. Although naay requirement man ang foster parent, pila ilang income, pero kung ilang kabala ka basig di nila ma-afford or basig bugat kaayo, naay tabang sa gobyerno nga igo sad mapadako ang bata correctly. Dako-dako sad ang tabang and it's monthly. Monthly ang subsidy. So I hope that we hear na no katong mga ganahan ba nga mo amuma mo pahatag og sa ilahang oras sa pagpadako sa bata even temporary lang kini. And that's what makes our theme no in line with our theme nga love makes a family. So at this time nagkanaghan na kayo to og napaambit no napatubag nga mga natubag ang mga pangutana gikan sa atong media partners. This time would like to ask your parting statement if you have anything you wish to add sa mga or na ako mga wala mapangutana, please feel free to say it. We'll start with Miss Coco. Okay, thank you kaayo ma'am. Thank you kaayo sa PIA no Cebu for this opportunity. Salamat kaayo sa atong mga partners media gyud no nga kanunay andam gyud kaayo sa pagpamina o pagsibya pod labi na sa atong programa sa adoption and alternative childcare. So again, kami manawagan gyud no sa atong mga publiko kung kinsa toy ganahan gyud nga mo open sa ilang kasing-kasing o silang panimalay to care gyud sa mga bata nga nagkinahanglan og pamilya. Pwede ra gyud sila mo visit sa ilahang pinakaduol nga kanang social welfare agency silang LGU to inquire regarding foster care o bisan pa kung sa toy ganahan mo adopt. So agi ra kita og legal nga adoption, so dili na gud pwede nang adopt, dili na pud pwede ang simulate sa sa iyang certificate of live birth. Gipasayon na gyud, gipabarato o magibayad lagi sa giingon pa walay bayad, so gipadali na gyud ang adoption. So we have this domestic administrative adoption, so wala na gyud rason para moagi ta og illegal. So pwede gyud mong bisita sa among opisina for more information. Yes, thank you so much Miss Coco. Sir Lawrence, yes, if you have anything you wish to add. Murag daing mo naman Miss Coco tanan no. Ang ako lang i-add, kung nag-ampo mo, naghuwat mo og signos gikan sa Ginoo, kung mo adapt ba mo or mo foster mo, mas daghan sad ang mga bata nga nag-ampo nga hinaot na sila pamilya. It's because love makes a family. Thank you so much for that. That is really emotional no? And that is really true sa ato ang kahimtang no sa ato ang mga bata nga siguro hilom lang wala makitay nato no sa ato ang adlaw-adlaw nga paglihok sa ato ang pagtan-aw sa atong social media. Daghan pa mga bata nga nag-ampo ng hinaot nga mapaayo ang ilang kahimtang nga adunay mga tinuod nga magpakayginikanan nila sa karong adlaw ug sa umaabot nila. Ug dinhi natapos ang ato ang kapihan sa PIA. Daghan kayong salamat sa inyong pagtambong, especially no sa atong mga media partners nga ani adiri sa atong buhatan sa inyong pagpaabot sa inyong mga pangutana ug inaot nga aduna moy nakutlo sa ato ang mga gihisgutan karong adlaw no, especially no nga atong gibalik-balik nato na every time that we invite a RACO or we have RACO here or the Regional Alternative Childcare Office no nga mopaambit sila impormasyon. Maingon gyud ta nga libre na ang pagprocess, walay na ay amnestiya sa katong mga nag-simulate, wala na kayo tay gastuan gamay instead of katong mga requirements na no ginagmay na lang ato ang gastuan. So kumaingon ta nga katong gibalik-balik nato nga mga cases no kabahin sa ato ang pagbabaligya sa mga bata, mas dako pa mo gastuon ana akong ari dili, di ba no, kung moagi ta sa sakto nga pamaagi pinaagi sa ato ang Regional Alternative Childcare Office. And again, we have our for our guest today, si Miss Concepcion Solera, ang ato ang OIC sa RACO Region 7, and of course, atong Social Welfare Officer, Sir Lawrence Venelos. Daghang salamat sa inyong pagpaambit ug sa ato ang mga media partners once again.
of course, no, we would like to, sa to ang pagtapos nini ni atong kapihan sa PIA, we would like to acknowledge, of course, our very own acting secretary Dave Gomez, and of course our very own Director General of the PIA or Philippine Information Agency, Catherine Chloe D. Castro, and in behalf of our Regional Health Fayette Rinian and our Assistant Regional Health Rachel Ross and the entire team of Philippine Information Agency Region 7, daghang salamat sa inyo pagtan-aw ug maayong buntag.